Dikit ang kompetisyon sa sinulog Idol 5th Elimination Night kagabi, humantulo ang nagtay sa top 3 ug duha ang nagtay sa bottom spot. Si Annalyn Manlise ug Michelle Lagunsad pareho nakakuha og pinakaubos na score ug unta mataktak na sa kompetisyon. Apan naluwas si Annalyn human siya gihatagan og chance si Judge Ryan Mark Burinaga. And I hope you will not waste this opportunity. I am saving you, Annalyn. Si Mitch Lagunsad way swerte og na-eliminate yun. Broadway ang genre sa elimination kagabi ug ang gihira nga star of the night mao si Charlie Sumalinog kinsa mikanta og The Impossible Dream. Rock ang genre unyang gabi natigian sa 8 ka nahibiling mga idols. Ini si Daryl Anunciado alang sa Sun.Star Pilipinas.